Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Upo ko mag-abot ko kay nila. Habuaon tanig tarong bi. Kining tanang suod sa kaba ni Lolo. Unsa man na? Unsa man ni? Muram ni costume ni Dracula. Hala no. Mahilig sabding imong apuhan nga moapila ng Halloween party abay. Tingali kay ongo gud siya. Tay pa uy. Oh. Unsa man ang puti nga panapton abay? Mao ni ang gipakumkum ni Lolo Pilon ako. Katong iyang giwara-wara pagkamatay niya. Mao na? Mao ni. Uy, kay kainumtom na ko. Kalibog ni Lolo eh. Ano kung iyam kung gibinan og simento nga murag Julie? Ate ka na abay oy. Aron doon na gyud siya ikabili nimo ba? Wa pa mo gyud ka maka-feel diha nga kaungo na ka. What bitaw ko? Wa pa man bay? Ay noon. Kay pasig ako niya imong unahog balbal ba? Pero abay, kuan ba? Importante sa tingali ni Lolo ning batuha, no? Oo. Mga taguin na lang abay. Kay remembrance na ninyo ni Lolo nimo. Oo. Uy, la. Agoy. Milusot sa lungag ang Julin. Nahagbong sa silong abay. Bangkong na. Natagak pag ilaw. Paliw ko gapni ka ng mga butang ni Lolo, baby. Akong kuwaon sa Julin. Sige bay, ako raan eh. Ay. Yawa sa utok ning apuhang abay Chani eh. Namatay man nga wa magbili og instructions. Hilig pag yung kulit-kulit. RIP sa likod. Doon na gini siya but ipasabot aning RIP sa likod. Napagila ang gikulit nga. Bahanti human sa kamatayon. Sakay buti pasabot aning bahandi human sa kamatayon, no? Oh, Ay. lalo. Noon sa manis abay dyan nga nanakop naman hinunig manok. Ay! Di bangkong na. Kanong imo man ang gikuha manuka ka? Imo nang gitangag ang bato ni Lolo? Ambina. Maihaw tagid ka kung di na nimo iuli na kung bato ni Lolo. Ambina. Uy, Nansan mo kaya silong? abay, ang bato ni Lolo. Gitangang sa sunoy. Dili buhian. Uy, nagtuot tingali na siya sa liso na. Na, patay ka na kung sunuya ka ba? Sa agla ba ka? Adto gid ka magtingkag dul sa mong kaldero ba? Ambi na bato ni Lolo. Abay, ay, bukda kay mudaga, nagsamot. Wa bitaw. Oy, noy, sunoy. Biyain na ng bato. Gisigihan man ni mong tuhak, oy. Oy, ambi ng bato ba? Ups. Tabasakan ka, manuka ka. Ang saan naman tay? Imo nabawi ang Julie? Abay, toray! Nabuhian sa kanahang sunoy. Niara, da. Lupad lagi kang kanahan na ka. Imo tatong gidako para natong matuwa bay. Mas ito'y dagay eh. Og, ako itong dakpa na bay. Tidungang Bisaya yun ang atong sudan niya. May na lang, nabuhian sa sunoy ang bato si mong lolo. Nahadlok tingali. Kay, ungo mo na ako Lolo. Gisigihan o bagtuhak ang bato. La. Lo. Noon sa ka? Abay, ang usa maning bato ni Lolo.
Awa, natipak man ni. Hala, tuod no. Natipak man na. Bay, Mikmik. Bay. Ito ka bay? Bay, tanawa. Tanawa ang bato ni Lolo nga natipak. Sa man ang murag sinaw sa ilaw? Bay, mura man og dunay giputos ining simintong lingit. Hala, bitaw bay. Bay. Tiwasi ko na nagtipak, baby. Aron atong makita kung unsay nas ilaw. Wala, gikulbaan mo ko. Wa man gani ka kulbais pagdawat nimo ana nga nagtuo kang bato nas pagkaungos imong lulo. Karon na hinon ka kulbaan nga natipak na. Bitaw. Sige. Ato ning tiwason og tipak. Dugdog ko na natong hinay. Dala bato oh. Dukduk ka naghinay oh. Ang bibi. Hala, Buak! nabuak. May mikmik! Mura mag sing-sing ang giputos! Hala, sing-sing gina bay. Buko na lagi na ito ang tanan, bay! Hala bay. Oh, Awa, sing-sing cute. sing-sing doon eh! May bato siya nga pula. Bay. Dali bay. Ali. Manakatas-taas, dali. Ha? Nga naman? Basta, dali na. Ato nang itandi sa sing-sing sa picture ni Cleofi Alquera. Oh, ha? Nara, ni ara ang picture ni Cleofi Alquera. Iplastar, bay. Iplastar og maayo. Oh, na gani. Oh, na. Lastam na. Sige na. Ibutang na diri ka ng sing-sing ni lolo ni mo. Bay, mikmik. Bay. Maugit ning sing-sing sa picture ng Cleofi Alquera. Tan-awang porma. Pero, nga nung naam ning lulo? Og iya pa yung giputos og siminto. Paminaw na ko, bay. Gusto siya nga ikaw makasunod, ana. Ay, pati yung tingali na yan ang gisulob ng patay, bay, uy. Oh, paminaw ko, bay. Maog yun ang sing-sing anang Cleofi. Kung maon eh. Nga nung laging niam ning lulo? Ba't lang? Ang imurag yung luloy makatubag, ana, bay. So, lagi niya pagtubag, patay naman siya. Oh, bita no. Kung niya gikawat, pag hindi niya lawas. Kadagkan ba sa tanghaga ng imong apuhan, abay dyan ni, Bay, may naunang-naan ko. Ano sa man? Atong pangutano ng kapitan kung nakaila ba siya ining Cleofi Alquera. Kay, wa naman kumahinom doon ang maong pangan ining dapita. Sige. Magsamok-samok na sa das, kapitan. Oh, sunod, Bridget. Ay, salamat. Nari ka sa gate. Ibalik naman kong jote. Nagalaging tao. Doon naman sab ko ni parte din eh. Oh, boss. Mayo. Ni anak ka, Bilchi. Ay, pastilan. Nabala ka ko nimo eh. Dindo, dali. Oo, sikreto na? Sikreto na? Gamay. Dito ko sa menteryo. Unya, naabdan ako sila si Johnny ug ang tumboy nga naglimpis mo suliyo. Unya, May nabantayan ko nila. unsay imong nabantayan nila? Doon na sila gisusi sa upat ka mo suliyo. Ug sa upat ka pictures. Unsa? Nakuhaan ako sila video nga dito sila sa sod sa payag. Yamaw na sab. Kapitan. Nalami pangutan, ha? Kapoy. Bahin sa unsa man na. Bahin sa mga musilyo sa menteryo. Unsa man ang bahin ini? Gaya rin aka. Ay, ikalay pasabot ba, Mikmik, be? Kuan, kap. Ganahan lang ming mahibaw, kap, bakon. Asa makontak ang pamilya ining Scholastica Amador. Hey! Hey! Kap, uy. Scholastica Amador. Og si Kuan Kap, Cleofi Alquera. Hey! Oh. Ganong nanguta naman mo.
bahin na nila. May problema ba sa ilang mga lubnganan? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!